Mismong si Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang ang nanguna sa gihimong dialogue batok mining sa Barangay Macambol sa Mati City. Gihimo sa Kanatuhol, Subangan Tourism Complex sa Mati ang dialogue kagahapon Oktubre 6, 2025. Gisgutan sa dialogue ang epekto sa operasyon sa minahan nga nakadaot sa kapin 200 ka ektaryang nga yuta ug nakaapekto sa plano sa probinsya nga Makalula Road Network Loop Project nga magsumpay sa Barangay Macambol, Kabuaya, Luban ug Langka. Prioridad ni Dayanghirang ang panginahanglan sa pagpanalipod sa kinaiyahan, hilabi na nga nahimutang ang minahan duol sa buffer zone sa Mount Hagimitan Range Wildlife Sanctuary nga usa ka UNESCO World Heritage Site. Gihangyo sa gobernador ang kooperasyon sa tanang stakeholders aron mapaundang ang kadaot sa kinaiyahan ug masuportahan ang plano sa Davao Oriental alang sa turismo ug transportasyon. Ang dialogue gitambungan sab sa ubang opisyal sa gobyerno sa probinsya. Plano mag-move na og resolusyon ang probinsyal nga gobyerno aron auhagon ang publiko sa pagsuporta sa pagpaundang sa minahan sa Macambol alang sa pagprotekta sa kinaiyahan ug sa mga taga Davao Oriental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.